Monsignor Ray, our Vicar General, akong mga igsoong mga bali, kasugpon sa akong pusod sa ordinasyon sa pagkabali, our beloved sisters, brothers and sisters, civil and civic servant leaders na naatin ikaron, ang atuhang mga volunteers din sa atong shrine, mga devotees na nagikan pa sa lakyo nga lugar, and tanan kamo nga nagwanhi to celebrate ining Handuraw 2020, mayong buntag kaninyong tanan. So dili jud ko suweto pa o expert mag-Cebuano ba, so nagsuwat lang ko sa 10 pages. Okay lang na? Tulo lang galing, tulo lang. Iba si paghuman pa ni hapon na, no? Tulo lang, tulo. Na nagaginhawa man ang iba, okay, Bishop. Mga hindi ko ba nagsuod kay Kristo, so ay mo ka, pero apo ako ni Archbishop Lolo. Yes, oo. Lain lang among pilido. Kaya nga naman, ang parokya nako mao ang St. Elizabeth of Hungary Parish that later on became the Handuraw Metropolitan Cathedral, mao ang the same parish kung asa na-assign ang atong hinigugma nga arsobispo bilang obispo o auxiliar dito sa Haro, Iloilo, o at the same time kura paroko kanang Haro Cathedral. Ang akong parokya sa Iloilo, the same parish pod ang Haro Cathedral. So spiritually speaking, siya akong great lolo nga kura paroko. Ako ang iyong apo sa tiilan. Sa dapa-dapa, unsa man. Sa kagabi, nag-rosaryo ako bilang seminarista, tapos naadito gibutang sa paderba ang mga previous parish priests. I was really drawn to one. Wa pa dyan ko kaila sa iya, ha? Kaya nga naman, ang artist depicted kanang pen sketch lang ang naong sa mga previous parish priests. Ang anggulo sa light na adiri sa tuo, ang usa sa wala, ang usa dinhi sa babaw lang, sa taas lang. Pero kay kining unique nga portrait, ang iyang light nga backdrop daw parang halo ba? Kanang sa Santos. Dinagduol jud ko. I stopped my rosary, naghunong, and then I looked at the name Teofilo Camomot. So even then, I began to ask, I have heard stories about our beloved Archbishop Lolo. So karong buntag, I am here to really express deep gratitude sa ako ha great lolo nga kura paroko. Maunang rason nga apo ako. Karon, adto kita sa atong pagpamalandong. Ang yawa, mao nga prinsipe sa kabutikan o konflikto, naa siya secret strategy o pamagi asa iya makuha ang kalag sa tao palayo sa kamatuoran o panagiusab, and ultimately palayo sa mahal nga Dios. Unsa man ni nga estratehiya? Kabaw din siya nga ang tao will seek what is good and what is true. Naanatay intrinsic drive to seek what is good and what is true. So, he does not prevent this. Wa niya i-stop, no? Sa Bisaya pa, i-stop. Wa niya i-stop ba? Kaya kabaw man ang yawa nga we will seek out truth and beauty and good. So he does not prevent this. Pero, pag naausa ka tao, tawag natin seeker of the truth, mamungita usa sa iyang adventure in life, bukita ang usa ka fragment of truth, usa ka tipik sa kamatuoran, mudagan siya sa kilid katong tawhanan,
o iyang ihunghong sa tunggan, congratulations! You found the truth, the absolute truth. Be happy and proud, kay naa na sa imo ang whole and absolute truth. Buingon kita na unsa naman ni ang demonyo na nag-encourage pa o nag-congratulate pa katong pagka-discovery sa kamatuoran. Pero, mga igsoon, wala pa natapos. Dito sa lain nga baryo, naaman genuine seeker of truth, na tawag, ang isa kadalan, pathway, dito makita niya ang tipik sa kamatuoran, mudagan man kining yawa o muhunghong sa iya. Congratulations! The best! You and you alone found the truth. You possess the absolute truth. Ikaw lang ang may tinuod na kamatuoran. Tinuod na kamatuoran pa. The same strategy he will repeat. Pag na-tao ang nakakita sa kamatuoran, he will run and whisper, wow, the best. You found the absolute truth. Now question, nangiligog ba ngayon suwan kay Kristo? What will happen when these three persons meet? Kining tulo katawhana, mag-enkwentro sila. Unsa man may tabo? The first one will declare, I have found the truth. The second one will naturally disagree. Of course not. Ako ang nakadiscover sa kamatuoran. Ang ikatulo mo ingon, hello, doon mga buko, yan mo. Mas daghan kong degrees sa inyo ug tinunan na sa akon ang whole and absolute truth. Piki mo, fake news, fake truth. Mao kini nga sa ulahi, successful ang yawa sa pagputong palayo sa mga kalag sa Dios sa pamaagi sa kini nga teknik. Iya kita kumbensihon nga ang tipik sa kamatuoran, the fragment of truth nga atong nakitaan, mao na ang kompleto, the whole and absolute truth na kamatuoran. Ang resulta, kompleto sa ideya nga mahulog sa pag-away ng tanan. Pirmi lang ta masuko, magtuda sa uban. In this atmosphere, ang panagbulag mao ang bunga sa ulahi kay yawa ang huling halakhak. Grabe, no? Ang iyang strategy, very subtle, but very deceptive kaayo. Mga iligog mga igsoon kay Kristo, dili ta mag-give up sa hope, kay nga naman sa atuhang pagtigom karon sa paghanduraw sa atong hinigog mga Arsobispo Teofilo, Camomot, we focus our gaze upon Him and see in His person and His ministry and life ang usa ka inspirasyon kining sa dialogue towards harmony o atong tema bilang modelo nato siya sa pagbinayluay patung sa pagsinabtanay. Tulo ka mga lakang, I would like you to remember 3 steps. Una, dialogo sa kasing-kasing. Ikatuha, dialogo sa aksyon o binuhatan. O ikatulo, dialogo sa mga pulong. Let's begin with dialogo sa kasing-kasing. Lisod kaayo mag-istoryahanay sa usa ka tawo nga naa kay kalagot
suspitsa o pagduda. Sure ka ba? Tinuod ba na? True or false? Trolls. Dili pwede na itabo ang dialogo without trust. Pagsalig. Sa parokya, ang iya assignment, naidako nga porsyento ang iyang assignment before, nga dili katoliko ba? O katulad biya sa pagto katoliko. O daghan nakasinanti nga dili maayo na relasyon. Normal jud na in a small town nga naay tensyon paglahi na o nagbiya sa former faith. Apan, ang atuhang hinigugma nga arzobispo, gipili ang option of trust. To build relationships, build on trust. Pagsalig nga nasandig sa pagpasaylo. Kada sa Iloilo, tinuod niya, tensyonado kaayo pa Biyernes Santo. Kaya ang prosesyon, ang tensyon, kung kinsa man mauna, ang Katoliko o ang Aglipay. So para masulban, na-agree na lang sila alternate. Usahay na isa, tapos grabe kaayo ang kalagot na historical, nga pagmukat ka, yaw-yaw o pag-away jud ang ma-erupt on the spot. Kana ang biktima, ang usa ka pari, nga na-late siya sa misa, sa fiesta, pini-fiesta naman, pagkato sa Biyernes Santo, kung celebrate, hindi ka sa pari ba? At he was told, Katoliko man to, no? Sorry ha, lay minister, stop, no? Kadang kaya dili dyan siya na, kaya ma-catch up siya ba, kaya malate na siya. Kaduha, stop. Kapag cut niya, ikuha ang iyang value ba? Kag katuna, nagtupa dyan. Pag-abot sa parokya, ang nagatabang hatag vestments, maumang katong lay minister. Pagpaghatag niya, nakita niya katong tao nga nag-cut. Maugri ito ang the same, pari food, no? Kana ba? Now, we do not condone this, no? Maybe the priest should have explained he is catching up. Pero, hindi ba, naatinuod yun ang tensyon paglahi ang atong faith orientation. Pero ang atong hinigugma nga Arzobispo Teofilo believe there can be no unity without reconciliation first, coming from the heart. Instead of building a wall, he reached out in the dialogue, but first beginning by the dialogue of the heart, sending signals of trust to overcome suspicion and mistrust, sending signals of forgiveness to overcome tensions and walls. Question: what is the one word repeated 5 times in the Gospel? Naminaw mo? Unsa man na siya? Sisters? Si sister. English man ang iyang tubag. Ang word nga pasayloan. 5 times, not only once, not only twice, 3 times pasayloan. That means, in this gospel proclamation, ang atong Ginoo would like to stress, any relationship can only work and mend if there is forgiveness from the heart. You are right, ang pagpasaylo to forgive. Pride will insist, only I have the truth. Ako lang ang correct, therefore I refuse to talk. Usahay, sa pamilya, maunang lisod mag-reconcile ang mag-asawa ba? Kay nobody would like to accept na I am at fault. Sorry, forgive me is the hardest word to say. Please, once in a while, eat your pride. It's non-fattening.
Ang fried chicken, patining. Ang fried dili. No? Brothers and sisters, we build bridges of trust and forgiveness. And these are the choices of the heart. Zerusilatus sum. If you can look at the episcopal motto of our beloved Archbishop Teofilo, to those who have abandoned their faith in God, the Archbishop, filled with this vision sa iyang episcopal motto, reached out, first in dialogue, but done and founded on his heart through prayers, trust building, and forgiveness. That's why ang iyang episcopal motto, pag dili niyo pa na-notice, na ay kayo nga nagahulog sa kasing-kasing. Klaro? Yes. Ang atuang kasing-kasing, let that be on fire with forgiveness and trust. Then and only then can you and I learn to dialogue. First point. Second, dialogo sa aksyon. Mas dali nga mo sermon lang sa pulpito o sa pag-ingon, kadto lang mo dinhi sa ako ha, para mag-dialogo o mag-istoryahan na ita. Pero dili man kini ang approach sa atuhang hinangga na arsobispo. He chose the action of humility, not on the houses, on those who abandoned their faith. He went on house to house visit. Kadaghang challenges kaya training man misang house to house evangelization sa Iloilo. Kag una mo nga makuyawan mao ang basig mapaak ka sa iro ba? Oo. So bago may lakat, may isa na makutana, brother, unsa man buhaton namo pag may nairo, gamsing nga bangis kayo. Ingon sa brother, it's all in the mind. Nga pag kita sa iro nga nagaaw-aw, tulungon mo lang siya, and then mukanta ka, I love you in the love of the Lord. Pagkahapon, pagbalik, ingon sa pastilan, dili man to charismatic ang hero. Grabe ka, dagat. So nagkalagot siya sa brother ba? But of course, the brother said, pero kung magdagan na, dagan ka man. But anyway, kana ba, mag-evangelization na house to house, ang singhot, underneath the sun, mulakaw ka, ang above all ka ng danger sa papaak sa iro. Real din na siya nga challenge. Ikaduha, mas lahom nga challenge, mawaw man ta. Kay basin ba uncomfortably ba? And finally, ang pinaka-deep wall or challenge mao ang fear of rejection. Usahay pagbukas bayo munta, pang! Ang imong gihagkan ang peltahan. Nag-kiss to kiss ka sa peltahan ba, no? Kanang rejection, dili man na siya unrealistic. Others would feel disturbo ka lang, palagyo dito, wala kaming time. So the fear of rejection, all of this, these are real considerations. Wala pa na ito include ang iban pa na mga kasakit sa paglakaw sa kaso-kasuan. Now, si Pope Francis, ang iyang pag-awag sa atong tanan, go out and bring them in. Dili lamang open the door, no? Non avete paura, apriti la porta per Cristo. Do not be afraid, open the door for Christ. Pope Francis said, don't only open the door, go out of the door and bring the people in. Bring them back, brothers and sisters. Mao kini in-anticipate na sa ating hinigubang arsobispo. Literally, gibuhat niya. Nag-house to house visit of evangelization. Nagpaubos. It takes a lot of humility sa pagbisita o pagpaubos sa pagpaminaw.
humility in knocking to be accepted, and humility in listening. Tandaan nato, dialogue will only work pag naay siya'y action of reaching out and listening as well. He did not use complicated strategy, but house-to-house visit, which has been done by the apostles as well in ancient times. Mao kini ang dialogo through actions of evangelization in the house and listening. Ikatulo, matapang, no? Okay. Kasi nagadialogo ka na sa imong damgo. No? Dialogo sa pulong or the sharing of religious experiences. Pag adto na niya o gidawat na siya sa panimalay, paglingkod, pag-istoryahanay, he did not start by saying, "Hoy, ngano magibiyaan mo pagtuo mo? Naunsa ka na?" Wala sa muya, sa Cebuana. Dili na, ngano magibiyaan mo yung simbahan? No, he did not start by declaring and judging you were wrong. He was very understanding, but he led them to reflect on the experience of being spared during World War II and how God did not abandon and even protected them. He elicited and dialogue with the religious experience of God. No judgments, but rather the religious experience of God's faithful love and grace. He would end by affirming this reality and then not pointing out ang ilang sala, but then showing them how God loves them. And then according to the data, after the house-to-house visitation, kadaghan kaayo ang nabalik sa simbahan because of this dialogue of words based not on condemning who is wrong and I am right, but rather sharing of God's experience. Kay tanan lang ta, with other faiths, we all experience God's love, forgiveness, and call. So my brothers and sisters, last stage. One paragraph na lang. Ikaw ni Father, thank you, Bishop, isa na lang. Sorry ha, force of habit kay systematic teacher ng sa theology. So, tulo ang dialogo nga mao ang legacy sa atong Arsobispo Teofilo. Patangin niyo ako sa pag-recall sa ila. Number 1, dialogo sa kasing-kasing. Ang iyang motto, on fire with forgiveness and trust. Ikaduha, dialogo sa aksyon o binuhatan. Humble, reaching out, and humble, listening. And finally, dialogo sa hulong through pagbinayloay, sharing of religious experience. Brothers and sisters, mao kini ang legacy sa atong hinigugma nga Arsobispo. Sa atong pag-celebrate sa o paghanduraw sa iyang kaadlawan, may we become also on fire and become extensions. We who call ourselves devotees, may we become extensions of His legacy of dialogue. Ang atong kalibutan karon kadaghan sa panagbulag, konflikto o kaguol. We need men and women who are willing to become instruments of dialogue leading to harmony. Kitatanan, ako, iti apo man sa dapadapa, sa na po? Lapalapa. Pasensya na. O kitatanan, nga spiritual sons and daughters sa ating linigog mga Arsobispo, may we become men and women who will
extend ang iyang legacy, dialogo sa kasing-kasing, dialogo sa aksyon, o dialogo sa pulong pagtulong sa kalinaw o panag-iusap. So help us, God.